Hello guys, welcome back to Handumanan sa usa ka awit for today's episode, May 18, 2025. And this time panibagong sulat kaagi na naman ang atong madunggan guys, no, kaagi ni Noe. Si Noe guys, adunay nakailan nung og pakaslon na gyud niya guys kay nahigugma man sila no sa usag-usa. Pero sa pagbisita ni Inino sa balay sa babae, nahibaw-an niya ang kamataoran guys nga nakapausab gyud sa ilang desisyon no sa kinabuhi og daghan sa ilang kinabuhi. Well, kung unsa man kini mo ninyo masayran guys, but for that kung wala ka pa nag-subscribe sa akong channel, please don't forget to subscribe. Thank you so much. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaon nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Louie. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Love of My Life. Right from the heart. I love you, amor. Dili ba gyapon ko limusugton? Murag, happy tagid ka mapulig pinaabot na ako, no? Dili sa doy. Di ka na mahitabo. Sige. Aron dili na mahitabo. Okay na ko. Ha? Usay, okay na ka? Gisugot na ti ka. Uyab na ta? Uyab na ta. Yes! Happy anniversary, love. Happy anniversary. Dali aras panahon, no? 3 years naman dita. Maugyod. Og happy kayo ko sod anang tulo ka tuig, love. O ganahan ko nga makiguban nimo og sobra pa sa tulo ka tuig, love. Maong. Oh. Louie? Love. Nganong niluhod ka? Will you marry me, love? Yes, love. I will. I will marry you. Congrats, bay! Kasalanon na gid ka. Salamat, bay. Taan pagid ko, bay. Nga, kamo gid lagi ang magkadayon. Ha? Nakaingon day ka nga kami mo'y magkadayon? Uy, kay ingon sila, kung pareha gani mo og naong, kamo gid maoy magkadayon. Tanahor ko ng inyong mga pictures, oh. Oh, pareha kay mo og naong. Kung na'y makakita ninyo nga, mag-uban mo og wa makaila ninyo, magduo gid nga managsuon mo. Di mo maglalis kung asa maliwat unya ang inyong anak, kay pareham na mo og naong. Anak man dayon. Ha? Dili pwedeng maghisgot tagbahin sa kasal? Tuwa day. Nya, saman. Nagsugod na mo og pangandam para sa kasal. Sige. Mangita na ko og organizer para sa atong kasal, ha? Sige, love. Unsa may ganahan mo na nga team? Ikaw na bahala, love. O di na pwede, oy. Kinahanglan nga kitang duha mo decide. Love, busy ko sa trabaho. Ug usa pa, dako ko og salig nimo. Pero, love, gusto na ko nga kauban ka sa pag-prepare, ani. Sige. Tignan lang ko kung kano sa mo mag-meeting sa organizer. Thank you, love. Hi naman na imong bride-to-be, sir. Dili naman mo tubag. Basig, nag-drive na paingon din, he. Okay, sige, sir. Pwede sad sugdanan lang nato ang meeting kay ubay-ubay ra ba taog angay nga sabutan. Sige, ma'am.
So, mao na to, sir, ha? Mo contact lang niya ko kung na ako'y mga follow-up questions. Oh, sige ma'am. Salamat. O pasensya na kayo nga nagpaabot ka ni Amor. Na siguro to emergency mo nga wa magatunga. Okay na, sir. May problema. Paibaw lang siya kung unsay atong mga gisabutan aron ma-aware pud siya. Salamat ma'am. Gainan bitaw ti kang busy kus trabaho? Di mo ko ka makasabot? Kasabot man ko. Pero unta nagpaibaw ka. Ano bang big deal man kaayo na nimo? Naikuko sa organizer. Nagpaabot siya nimo. Kadaghan ba sa glabad ani kasala oy? May pagdili lang ta magpakasal oy. Unsa? Love, pasensya na. Nasulti lang to na ako kay stress kay kus trabaho, good. Anya? Gusto ka nga dayon na nato ang kasal? Siyempre, no? Pero love, sabtasad ko, be, please. Huwag yung ko'y time sa pag-prepare, ana. Sige. Kami na lang sa mga magsabot sa organizer. So, you're all set na, Sir Louie. Salamat kay ma'am. Sayang lang kay si Amor. Don't worry, sir. Sure ko nga makauyon si ma'am sa imong choices. Ayaw na lang og kaguulgod. Once mahumanan ninyong kasal, makaginhawa na kaglawom. Daoy gigutom ako, sir. Wa pa kay lakaw? Dungan lang tag-dinner. Sige. So, mao na inuuntoy na hitabo. Kaligri ko di ay. Salamat. Nakakita na gid ko nga ni katawa ka, sir. Ha? Habi ni mo sukad masukad. Wag gid ko makakita ni mo ganing ngisi. Murag stressed kayo ka. Disappointed lang kay ko, ma'am. Kaya mo rabag, ako ray giganahan nga madayon ning kasala. Ay sus. Kung ako pa'y bride to be ni mo, unya sama ni mo ang akong mabana, ma-appreciate kid kaayo na ako ang imong effort. Swerte kaayo siya ni mo, sir. O swerte sad kaayo ang imong babana, ma'am. Kay wa mo'y labad sa pag-prepare sa kasal. Swerte unta. Pero wa pa'y lalaki nga nasaag. Ay, di na ta manghisgot, anak sa'yo, oy. Maghisgot ta, og laing butang. Maudeng nadugay ka kay nagdungan na lang magkaon? Sa'yo malagi kang mi-out. Wa man lang ka makahunahon na og apas dito sa meeting nato with the organizer. Ikapoy na ko. Tuod di ay. Mupauli ko sa probinsya sunod weekend. Kuyog ta para maila-ilasag ka sa kong mga paryente o ginikanan. Dako man din nga reunion karon. Apil ang mga kaparintihan kinamo. Ako, wagi ko makasuway og ingon ini. Kaya nadako man ko walay ginikanan. Amor, anak. Maayo kay. Nakatungagid in town ka. Dugay na sa kung wak makaulit din sa tong probinsya, magod. O pagkahibawan ako nga natin reunion, ni-file gidayon ko og leave. Og mauna ba ni si Louie? Yes, ma. Love, ako mama. Hello, tita. Hello, Dong. Familiar imong naong, Dong. Murag naakay kapareha og naong. Mao ba, tita? Wa man ko'y kapareha og naong nga artista, tita. Si Papa Ramoy nahibaw-an ako nga naliwatan ako.
Unsa may pangalan sa imong papa? Fred Sabanal. Fred Sabanal? May picture ka ba sa imong papa, Dong? Oh, diyaman tita. Oh, Dira tita. Oh. dili. Oh, Ngano, ma? Oh, akong nauyab ang papa ni Louie, anak. Kabit ko sa imong amahan, Louie. unsa? Oh, sa akong nahibawan, padung sila si mama o papa sa bahay sa kabit ni papa. Kay gusto niyang sulmon kay may mablos ko nun eh. Unya, na disgrasya sila pa ingon dito. Ikaw di mo'y hinungdan? Dong pasaylo ako, Dong. Nagmahay na ko sa akong gibuhat. Ug wa na ko makapangayog pasaylo sa imong mama kay awahin na ang tanan. Wa na sila. Sa ato pa, half-brother na ko si Louie. O anak. Sorry. Pero, di na ako kaya. Love? Louie! Dili na ko kaya nga maaptubang sa pag-usab sa mama ni Amor. Kasukad nga namatay ang akong ginikanan. Huwag ko'y lang gipasol. Siya na. Kaysa mahinungdan nga nga. Sa'yo ko nawan ang ginikanan. Dili na ko kaya magpakasal ni Amor. Mao pa. Sayang no. Nagpasalamat lang sa ko kay nahibawan na ako nga wa pa may makasal. Wa ko mahinaya ko pagkasal sa ako ra ding half-sister. Pero ay kabala ka mo. Bayaran ti ka sa imong time og effort. Why problema, sir? Ayaw na ko na. Ani na lang. Kalimti ang imong problema. Unya, manglaag na lang ta. Aron dili ka mag-uol. Mao deng dali ra kay kang naulian ginam days vina nga may sige ko ba na uban nimo. Oo. O na-enjoy ra sad ko nga kauban siya. Makita mo kasi mong naong bay nga malipay ang giga. Nya. Unsa ba may kidugayan nimo? Kung nakagusto ka niya, panguyab bida yun. Ha? Manguyab ka na ko? O Vina, karon pa ko naka-feel og kalipay og balik. Og malipayon sad ko uban nimo. Maong Yes, uyab na ta. I love you. I love you too, Louie. Dili ginato matag-an ang kapalaran. Kasi magtuo nga ang babae nga maoy bayran ako nga mo-organize para sa umabot ng tanan ko nga kasal. Mao ang akong asawa karon. Ug way paglubad ang kalipay o pagmahal nga gibati namo sa usa. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. And
ayan guys, nadunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa atong paboritong handumanan. Grabe nga twist guys no sa istorya. Managsoon pala sila. Pero dili gyud full no, half brother lang siya kay siya pala ang anak sa iyahang mama kaniadto no. Guys, mura magdelikatuan nga istorya ay mura magpang MMK no. Murag dili ko ma-expect no nga mahitabok po din sa tinuod nga kinabuhi guys. Nya after all these years karon lang hibaw-an day nila wa din isulti iyang papa sa una o iyang ginikanan nga dili siyang tinuod nga anak sa iyang mama, mag-ilang mama no. Nya wala po rin na sa ilang babaeng na siya igsuon no sa lain nga mao na ni karon guys no si Noe. So lisod kay tuuhan ng istorya guys no, pero mutuon na lang yun no para madali kay aminin man nato naging inani nga sitwasyon no usay mahitabo gini siya sa tinuod nga kinabuhi guys. Og maguro toy tuyo ito sa gayon no nga dili mag dayon ang ilahang katong nagsingka-singka ang babae no kay murag tuyo ito sa gayon nga dili gyud silang makasal kay mao lagi to na aslay kamatuoran nga angay mahibaw ano or else baliwon sila. Di ba? Og with that twist of fate no, wala damha nga ang organizer mao ang iyang maasawa. Instead og bayra na lang tana ni Noe guys no, pero nag-offer na lang babae mga deal aron di siya ma-stress is manglaag na lang sila. Para sa ako unsang puy ang ayan bayran ay nga wala man na dayon, plano-plano raman to. Di ba? May nadayon. O pa may gasto na akuan, pero ang time lang guro. Pero pila raman tong meetings, di ba? Moto, di wala nagbabayad ang babae oy syempre. Kay murag na sense ang puna ko no sa sinugdanan pa lang do na siya gusto, di ba? Katong time nga giuban niya pangaon ang lalaki no og gihagad niya og pangaon. So ayan guys no ang istorya, I hope nga nalingaw mo. Thank you so much and more power RMN.